happy holiday love! Yes naman, Josh, and welcome to another episode of Kamustahan Under the Holiday Tree. This is Lovely. And this is Josh Lee Shane, and last week, we have witnessed the lighting of the tallest holiday tree sa atong syudad nga adunay temang Carnival. Yes naman, Josh, and nanghatag po kita og lahi-lahing regalo sa itong mga cute na chikiting courtesy of our aksyon agadman, Mayor Ray T. Uy. Og nakahimamat po nato ang mga lahi-lahing bisita from the different municipalities and cities, not just in Davao del Norte but also in Davao de Oro. And tonight, love, we will also makipaghimamat pudta na pod og lahi na pod na mga tao nga nagsuroy karong gabhi una there is a City Hall. Yes, and for sure, kabalo ko na masking kinsa gyud excited na makita atong giant holiday tree. Unsa pud kaha ang imuhang na feel, Josh Lee, during the lighting of the Christmas tree? During the lighting, love, no, I'm so happy because it's really my first time. First Wow. time na ako na-experience nga mutan-aw jud sa lighting sa ato ang giant holiday tree. Yes, and it's almost pila po ka years na nagatanaw sa atong giant holiday tree lighting. Makita po nato na nagkadugay, nagkadaghan gyud ang mobisita og mo-witness, and for sure, nakuratan po ka sa kadaghang tao. Yes, nakuratan jud ko. But for now, no, at this night, atong kauban, atong very demure, very pretty, no other than Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio. Welcome sa atong gabi, diya sa atong kamustahan sa Under the Holiday Tree, Vice Mayor Lingling. Kamusta atong gabi, Attorney? Malipayon kaayo kay nakakita ko sa inyo ha. Ting. Malipayon kay nakita nako ang mga bata daghan ganina, gihatagan og mga regalo. So happy pud kay mga bata og mga ginikanan. Happy na pud ko. Wow naman, very the motherly gyud kaya atong Vice Mayor, no? And gusto po ko makapangutana po, Vice, kung kamusta atong experience sa isa sa nag-countdown sa pag-press the button sa ato ang giant holiday tree. Grabe excited kay mi ato kay wala gid mi kita kung unsa ang itsura sa holiday tree. So pag countdown na murag nakatulala ang tanan ba nagtan-aw na unsa kaya what's in store gani. Unsay mga sorpresa nga makita nato kay every year lahi-lahi man gyud ang decoration sa ato ang holiday tree. So True. kana excited kay mi ato. Yeah. Di pati po dahil sila, no? Wala po sila kabalo kung unsa ang theme nato karon. And yeah, so we are all excited. And Attorney Lingling, so unsay imong Christmas wishes sa ato ang mga tagumenyos and also sa atong viewers? Okay, so Christmas is always about love, no? Daghan man gud kayo ta karon og material gifts makita, always na puno ang mga malls, but let us always remember that Christmas is about Jesus Christ being the gift nga gihatag sa to ang God para sa tua to save us from sin. So kana jud atong hunahunahon pirmi nga Ginoo para sa to ang salvation. Mao na siya ang very important yun na message for Christmas. So I just hope na ang tanan tao mag-spread ta og love and happiness lang yun sa kanunay. Not just for Christmas but whole year round yun na, no. Let us always spread positivity, spread love and spread happiness na kanang let us always make to it that we are the reason that a person smile. O, dili Wow. kita tong hinungdan nga na suko sila. Amazing jud kayo og nice kayo ang Christmas message. wish. Indeed, iba si Eva na message yun sa atong mga tago-menyos. And napo ko'y last na pangutana sa mga attorney. Saan na to pag-celebrate ang atong Pasko karon 2025? Well, ako excited kay ko kay tungod first time ko nga mag-Christmas nga naa na ko'y bana. Sana all! Pati ako na-excite. First time. So So, may glimpse na to, anak, karon. wala syempre kauban ang Attorney. pamilya, syempre pamilya, ang ato ang mga akong anak, mga igsuon, ana, ug syempre ang bana. Wow, very loving yun dahil ato ang si Attorney si Vice, no? And syempre pa
puhon basig makapangita pud mi og banam attorney no So, kinsa imong kauban, love? kauban For Christmas. depende Di po ta kay kaingon. di po ta kaingon Oo. kay Muslim man siya Charis but still ato agyo i-celebrate ang Christmas with loved ones and syempre pa bago ta makalimot og bago mo say bye-bye si attorney no ato pud siya pasalamatan sa atong mga paregalo. Thank you so sa atong it's likod. here. Nakikita naman natin. Yes, and City of Attorney Lingling. salamat jud kaayo attorney sa atong mga kuan parigalo para sa atong mga lahi-lahi na i-interview og magmadaugon sa atong mga padula unya og last message ato mo padula kung unsa or something like kanang glimpse kung unsa ka ni mga packages imong sulod ani imong Because bisan kami excited kung unsa mga jud ni. mama. Para sa mga mama malipay ang mga mama og ang mga dalaga pwede ra gihapon. So pwede pa ta. ay, pwede mo makadaog. Ayan, so Ayan. daghan kaayong salamat sa ato ang kinakusgan na iba si Eva Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio sa atong Yes. pakighimamat og sayang oras diri og effort na makauban ta diri sa kamustahan under the holiday tree. And also, let us remember that this upcoming Christmas, and dili lang karong Christmas, let us spread love and not hate. And napagday hangyo ang atong Facebook viewers since attorney we are live in the City Government of Tagum Facebook page. Wala daw sila kaapa sa imong message. Last message to all Tagumeños, not just here in Tagum but all around the world. Sa tanan Tagumeños, magmalipayon tang tanan karong Pasko, and as I've said, let us always spread love and happiness to all the people around us. Merry Christmas everyone. And Merry Christmas and advance Happy New Year, Attorney Vice Mayor Lingling Estabilio. Ayan. And ayan, love. So, daghantag nakutlo. It's hard, the big word. Wow, kutlo. Daghantag nakutlo sa iyang Christmas wishes. So, if you still don't feel the love of Christmas, so it's time for you to spread that. Yes, Yan. always spread the positivity, not just in Christmas season, but all around the year. Sama sa giingon ni attorney, no? Na let's just not spread love and positivity this Christmas, but all around the year. And also, the measurement of Christmas is not about the material gifts nga atong madawat, but the gift of life. Yes naman, no? And speaking of, daghan jud kaayo og makita diri sa City Hall Square and City Hall Avenida. And Josh Lee naman, Yes, basta love. mula agta, dili lang yun ta moingon na kanang atong mata, ang ato ang ma-surprise, at the Yes. same time makita ang atong mga lahi-lahi na Giant- lights. Yes, the Mabus- lanterns of joy. Yes, and mabusog pod kita sa atong City Hall Avenida. So, share to us unsa experience mo sa nagkalahi-lahi na mga nakita sa Ayan. Avenida. So to all our viewers, kung nagduha-duha pa mo adto dari sa City Hall Square, ayaw na mo pagduha-duha tungod kay pwede pud mo dari man hapon because daghantag choices sa ato ang food and drinks nga naa dira sa Avenida. Speaking of experience, yan. Yeah. So no daghan kay tag choices and isa sa akong favorite nga ginabalik-balikan isang lechon. Yes, kita gyud mga Pinoy no, grabe gyud atong love sa lechon. Di lang lechon manok, pero lechon baboy. Yan. So ayan, maski diri masimhutan nato ang tagsa-tagsa no food. So kanang makita dyan na dili lang ka mabusog, pero naapoy mga kapihan. And these stalls here, dili lang sila panggabi, pero mag-start sila alas 2 sa hapon hantod maggabi. Sometimes mabdan pa og kadlawon. So you can visit anytime starting 2 p.m. And good news is, ang Yes, dere unsay sa good news na Avenida- to? Ang good news na to is atong Avenida is until sila January 3. Oops! O January 3 and atong kamustahan sa Under the Tree kay hantod January 4. So pwede sila mukaon tapos mo kamusta sa ato adri ug daghan jud kaayo kay imagine 100 stalls halos nakapalibot musulod pa lang ka So sa many STI. choices. Pas basig asa ang exit points grabe daghan og pagkaunan and this City Hall Square is all-in-one na siya. Yes, so pwede ka mag-exercise because Yes. even now, nagihapoy naga-jog. Nagihapoy naga-exercise ato ang
Femisa Ayala Hall. Yes, kaya always Tagum Menus is not just all about food but also the healthy lifestyle we have. Diri ano kay very jogging, running era na po tayo. And all in one jud ang ato ang City Hall, malaagan atong home for trabaho and at the same time exercise and many more amenities that they offer. And what's so ironic is that naay pagkaon, humagkaon, pwede mag-jogging. Yes, og syempre mas Yes. malingaw gyud ta mo adto diri ako na to ang friends Na na families. o And, loved ones. yan. Ayan. So, grabe jud kaayo no. And at the same time, bag-o ra pud nato na human ang atong Tindanao diri so naapod tay lahi na makita na mga stalls diri sa atong City Hall foyer. So sa ang sulok man ng ating City Hall daghan jud kaayo and naba kay favorite na murag stall diri sa Avenida or diri sa City Hall na ganahan kay nimo Josh aside sa lechon. So, mo na akong ingon because I'm a food lover. So, Oh. ayun ko nga akong ganahan na stall is kung asa daghan ang pagkaon o kung asa naa ang lechon. Sean, alangan kay kasi asa pa na from stall 1 to na daghan jud kaayo ka ug makita. And at the same time, wala pa ka gikan pa kag start sa STI. Nabusog na ka. Pagaman pagutomon na pud ka pag abot diri naagi hapon ug naa jud koy gusto murag trend di siya sa Facebook. Nahatagan na ba ka Josh? Og Sama na siya na trend. nahatagan na ba ka og nagsiga-siga na balloon? Hala! Feeling ako kay, dili feeling, like, wala pa dyan. Wala pa. How about ikaw? Wala pa po. So, I'm still waiting na naay mo hatag sa kong nagsiga-siga na balloon. Diri kay madaghan dyan na siyang mapalitan diri not just food but also different kinds of toys and mga palami sa mata sa atong mga batanon o bata diri And dili na nato dugay-dugayon pa Josh no kay kabalutan na dili mamahimo na ingani kanindot og possible ang atong giant holiday tree which is 231 feet Wow, and considered so dili jud siya basta. basta-basta. Grabe gyud siya kataas kaayo no and gina considered as the giant or longest tree in the Philippines kung wala ang mga tao na nagapaluyo sa paghimo hantod sa pagpatukod sa ato ang giant holiday tree. Tama, gid ka diha, love, no? And speaking of manpower, atong makauban karong gabhi una ang usa sa crew nga nagataod sa lights, nga naga-vlog pud ni siya sa holiday tree, which is from NIL Which is Mr. Neil Lomotos! Ato palakpakan si Sir Neil! Ayan, come here, Sir Neil. So, Sir Neil, naga-vlog dahil ka, Sir Neil? Lingaw-lingaw ra pud ma'am. Lingaw-lingaw. So, i-follow nato si Sir Neil sa iyang vlog. And now, so, welcome sa ato ang kumustahan under the holiday tree. So, Sir, sis, isa man ka, no, sa crew nga taod dari nga namugna, napa tukod ning giant holiday tree. So, unsa man ang imuhang experience sa pagtukod ni ini? So among trabaho diri tama ra pod og kanang among experience diri kay kuan. Sige sir, padayon Okay na. sir. Kanang hadlok pod og sahay na labi naghangin na init kaayong panahon. Mora pod tong Labaw na katong linog. upat Katong ni linog. kabuk na kuan na naabtan. So naa ka ato, sir, sa Yes. taas. Yes ma'am. So unsa man imong nasinatian ato, sir, while naa ka sa taas ka ambakon ba ka or unsa ba? Ana. Focus na gyud ma'am kay naam gyud mi sa tumoy-tumoy na gyud. Nya. Tumoy-tumoy na gyud mga 200 plus na pod mi ato. Oh, I see. Tapos 231 feet pa gyud ang Oo. katason sa atong holiday tree. Yes, So kaluyan sa Ginoo no nga Oo. wala jud na unsa nga naala jud mo dito, more nakakita po ko sa video, sir, nga kanang ano na gyud mo dito? Oh, Like, nag-steer gyud mi. Yes. Nya pag kuan na paghunong na ni baba dayon mi kay basig mo aftershock pa. So karon, sir, nga natukod na ang holiday 3, unsa may feeling nimo na matan-aw nimo nga daghang mga bisita, ana nga finally napasiga na gyud. So ana na. Mawala gyud mo kapoy kay kuan man na appreciate man mo ang mga tao nga daghan pod.
And na po ko'y dungag na pangutana, sir, very curious po ko ay isa man ka sa mga nagpatukod o isa sa mga tao na behind this Christmas tree. Kabalo ba mo kung unsa ang concept for this year's Christmas tree? Ang concept karon kay kuan carnival. Nakabalo mo sa planning, ana, sir, or murag nagtukod lang mo tapos pati ka mo ka na surprise? Na kuan lang pod mi pag February ibala na namo kana na may kuan na daan kanang plano na daan. So kuan pud sa among engineer kuan pud mi sa among engineer gipakita pud sa moa kung unsay trabaho na mo. Wow, speaking of, sir, February. So, yes, February. bye-bye. Taas jud siya kaayo. Like, for example, January na to ginapalong officially ang aton giant holiday Christmas tree. Maupay pagpalong, nagplano na mo? Bali ang nagplano ni ang kuan na ang engineering. So yes. Yeah. Then, curious lang jud ko gamay, sir, kay during August manggod na aming mga Tagum City Youth Festival diri napatumba. Ang gitumba ba yato una ang ato ang daan na Christmas tree do na murag ko aniya. And then August and September gipalik siya og tukod. Unsay rason ng anong gipatumba nato siya? Gibalik na po natog tukod. So kuan naman to dugay-dugay naman siya ba nya mga materialis nga mga bakal kanang daan na ba. So kuan na pod gipabag-o na pod sa kuan sa city. Wow, so imagine no, biskan pag wala pa nag-abot atong linog, gitan-aw na gyud sa atong mga engineering and at the same time sa atong action agad man Mayor Ray T. Uy ang safety sa atong Christmas tree or giant holiday tree. So aside pa ana po is kanang mostly sa amo kay nakitaan mo during your vlogs, pero unsa ang daily routine ninyo sa trabaho habang like pagmata sa buntag tapos musaka ba dayon or unsa may mga huddle or meeting pa ninyo ana mga kuan tanaw behind the scene sa pagtukod sa atong holiday tree, sir? Sa kuan pa lang daan sa among office pa lang daan gina-advise na mi o ginapakita na sa among engineer og unsa among buhaton niya. Ang among kuan na pod ang mo leadman na pod among mo kuan ang mo subdivide sa among trabaho about sa among trabaho sa taas. Wow, so napo ko ba tayo, sir, wala dili ka malipo, wala kay kanang ako, sir, kana ko murag kana Mutanaw ka bagikan sa ubos, ubos si murag sa taas. malula ka Yes. ba murag kanang kanang fear of heights ginaunsa nimo na, sir, kanang kaanadan na ba or wala jud kay fear of heights go laban kuan saka gyud? Naman ang kahadlok sa trabaho pero mo naman amo ang trabaho gyud isip sa diri sa Christmas tree usa pod sa electrical kay duha may magsabay diri electrical o mga welder. Ah, okay. Ang welder ka nasa fabrication, no? So fabrication ba na, sir, o na? Lahi pod tong Lahi pod. So wow, kanang di kanina Christmas tree di lang mga isa ka tawo o nagplano ani pero Daghan sila. ubay gyud Yan. ang ato ang mga nagaplano ani atong Christmas tree. And syempre pa si sir is just a representative from this community or this Sa city, section yes, sa no. City Engineering Engineering Office. Office. Karon atong i-shout out ato ang mga nagkalahi-lahi ng mga personahe, mga tao behind the successful giant holiday tree. And before na, Ma'am Love, no, so hatagan na tong higayon, si Sir Neil na Wow. mag-shout out Ay, sa say- iyahang friends, baron, family, or loving wife. Let's go. shout out sa ko sa among engineer nga among head nga si Engineer Etrata og si Engineer Dean Ricardo Brice og sa kong mga kaubanan sa electrical o labi na sa ko ang kaubanan po diri sa Christmas tree. How about imong pamilya, sir? Og sa kong pamilya po day. Shout out. Sa imong asawa, Wala i-mention, pa. sir. Ay! Hala! So, anyway, sir, malipayon gihapon ta nga mag-celebrar sa ato ang Pasko. lipayon gyapon. Yes. Syempre sir, isa Sapod mi sa inyong napalipay nga na witness namo ang pagtukod no sa giant holiday tree. imagine bahalag walay kuan si sir, no, walay ka nang wala siya asawa or whatsoever pero daghan ubay na tagumenyos gyud ang iyahang napalipay, di lang babae gika sa mama, asawa, anak, tanan-tanan nalipay gyud. And at the same time, sir, na ako syempre amo ang pag-ingon sa imuha, no, pag-intro kay vlogger po, may pagka-vlogger si sir. So, pwede na mo rin i-invite ang atong tagumenyos na, you know, mo subscribe and mo follow sa imong Facebook page. Pagikuan na lang pagitanaw sa ko ang kuan ng Facebook. Sa pangalan pangalan ng Facebook, sir? Ni Lumutos Lugnasin. Ayan, thank you so much,
Kamutos Lugnasin. And also no among ipadayon og paghatag og pagpasalamat on behalf of the City Government of Tagum. We would like to thank the City Engineer's Office nga gidumalaan sa ato ang Engineer Jerry Etrata and also Mr. Dominador Herona Jr. and Stewart Sueño and also Sir Dean Ricardo V. Breeze and Sir Ronald M. Carnis. Yes, and daghan-daghan ang ubay-ubay pagidi sila, no? We also have shout out po and daghan kaayong salamat. Cheryl D. De La Cruz, Mr. Robert Igualan, Mr. Albert Mulaan, Mr. Lolito Saicon, Mr. Raymond Lingo, Mr. Rafi Padagdag, Mr. Harold Max Sotelo, Mr. Rogelio John Sueño, and Mr. Ray Marta Rosa. We would also like to extend our thanksgiving to Mr. Pedro Bamuya, Mr. Teodoreco Clarion, Mr. Archie Gaviola, Mr. Jeffrey De Guzman. We also have Mr. Feric A. Paig. We also have Andy Recamadas, Armando Verdejo, Santiago P. Aloyan, and also we have Sir Kenji Bajang. Yes naman, we also have Reynel Andoy. We also have Jojo Bamuya, Joseph Balili, Mika Del Binoya. Daghan kaayong salamat, Sir Julius Kahayag, Miss Estela Maris Capua, Alberto Dadis, Romerico Leisa, Sir Ariel Libres, Sir Roel Luayon, Sir Casel Mige, Miss Rosie Bugan, and Miss Jovel Sumoob. Also, daghang salamat, Mr. Jandel Tokong, Mr. Margareto Timkang, Miss Jackie Fritz Wagas, and also Mr. Leaf Anthony Wagayan. Yes, and we also have Sir Eugenio Adanza, Iyanchi Agatinto, Sir Nasser Alejandro, and also Sir Danilo Amer, Sir Nelfer Aninyon, Renaldo Antigua, Francis Aviso, and Sir Roxanne Babiano. Daghan kaayong salamat. And now, so ganina nakauban nato usa ka vlogger, no, local vlogger na ato pong siyang suportahan. Karon makauban na pud nato, mahimamat na pud nato ang magbarkada. So usa pa bay atong hulaton, ato na silang tawagon and join us here. Yes, basig na tingala ato online viewers ngalo na atay magbarkada here. Sulod mo diri ma? Diri ata, yes, So, based pa lang sa ilahang ID sling, they are from Davao del Norte State College. So, tama dyan to imong giingon love, no? Nga, dili lang taga Tagum City ang nangadto dari. So, nang eskwela man kahamo ganina. Wala man kahamo na nibat. Wala po, wala. So, ayan, welcome here sa Tagum City, pretty girl, yeah. Yes, Josh Lee, no, kani atong barkadahan kay isa sa ato ang mga gamers. Gamers, yan. Yan, gamers nato pa sa ato ang Giant Holiday Tree. Kay kaganina na ay gipanghatag ang atong City Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio na pahalipay og kung tama ang ilahang tubag sa ato pangutana later on, makadawat sila og pahalipay courtesy of our Vice Mayor Estabilio. And so before that, let us first asa nato sila. So, kumusta ang inyong gabi? Ayan. So, sige. Dali sa tayo. Pailatan ninyo your name and then kamusta unsa na feel nimo karong gabi una? So hello, good evening sa tanan. My name is Lizette Maybe Lagunoy. Mo apong na-experience diri is mura happy make kay nakalag mi as barkada and also naka-witness mi sa tallest Christmas tree po. Ayan, thank you. Ikaw? Hello, mabuhay. I'm Yasha. So, this is the first time for me actually. So, it's great to spend it with my friends. So hello, mabuhay. I am Joanny Quinyo. This is not my first time since local ko diri po. So amazing kayo ang mga designs diri sa ato ang tallest Christmas tree. So every year jud na ay pasabog ang Tagum.
hello, mabuhay. My name's May Ann Navarro. And same pod sa iyaha. This is not actually my first time here since also I visited here last year with my family and the feeling is very nostalgic din po. But the difference is the people that I am with and also I'm happy na ma-share na ko sila ang beauty sa Christmas tree po. Wow naman, Josh. You know, these pretty ladies, kay feeling na ako, mga tourism students sila kay very Yes, mabuhay, introduction pa lang. Yes, mabuhay, and madayaw. Kaya so, feeling tourism student po tala. Yes, no? So, And, anyway, based sa iyahang giingon no nga, first time nimo ni visit and with friends. So I hope that the next time you visit is with your family. yes, Josh, and naapod tayo na dunggan na this is our second time, not just because of being local, pero parang feeling nila balik-balikan yun ang Tagum City tungod po sa kanindot sa atong syudad, and most especially during Christmas, this giant holiday tree. Ayan, so ready na ba mo for some games here? Ready? Hello, ready na? Ready na? Let's go. So, Ulit. ready na? Ready na? Hala, feeling ako after anino kay kanang mga sila. Kay walang Pang-invite mo ha, Lechon. ano, Sisi. tawagan lang mi ate ali mo diri, Charis. Okay, so, no, magbunot na isa lang. Isa lang? So, Isa lang kinsa po. man, okay, siya. Og siya ay mapasanginlan kung dili ka tubag. Charis. Sige. And ang ilang pangutana. Ang pangutana, kinsa mo tubag, kamutanan mo tubag? Sige. Your 1 million question is, Charis. 1 million. 1 million ka koan sa mga dala. So atong pangutana is, kinsa man ang mugrit og ho ho ho. Saka, kinsa man ang mugrit og ho ho ho. Santa Claus? Santa Claus, is that your final answer? Yes po. Sure na jud ka? Yes. Yes, Santa Claus is correct. Santa Claus is correct. So, I thought man good that she will say nga, ikaw, Ah. love. So, kisa na mo yung ho ho ho, love. So, tama din siya, Chris. Si Santa Claus. Yes, because this is as ako a Christmas, so Santa Claus yun ang moingon ang famous sa ho ho ho. Murag ariat ra pud kay pagkaingon sa akong ho ho ho, no? So pero sige lang yun, Ate Joshly, so unsa man ang madawatan kay tama man ang ilahang Santa Claus? Tama, muy madawatan. Pwede ko nyo dawaton. Ala? Anyway, 1 million, dili 1 million lang ga. But this gift, again, atong dakong pasalamat for Attorney Lingling Estabilio for this gift. So, for a while. So kani ang ilahang madawatan. And also Yeah. this. So, syempre pa, unsa man ang ato ang maingon sa ato ang koan, ato ang halangdong busy mayor sa ilahang pa premyo para karong gabi una. So thank you kang Vice Mayor Lingling Estabilio. Ayan. Okay. So, ilahan na na ito, no? Yes, ilahan na to. And unsa pa gyud kay sulod ano, ilahan, it's there to find out sa ilahang mga madawatan basing na yung mga pa-home package or student package. Dera, so daghan kaayan salamat. Before that, Oh. before sila mo hawa, let's give them an opportunity nga mo shout out sa ilahang mga kaila and classmates also from DNS. Sige, go, isa-isahon na to. Shout out tayo sa kong family. Wala ba yan sila kabalo na ako. Sige po. Shout out sa tong pamilya, wapod sila kabalo nga na ako diri ah. Same po. So, shout out sa family. Good evening. Na ako dito sa Tagum karon and also sa among isa ka friend nga wala po ka join sa mo karon kay not feeling well po siya. Naman kayo sa isa ka GC ninyo, basig lahi inyo ang GC. Mao wala siya kaadto. Same po sila. Shout out po sa akong family din po. Ayan, so, So, love, thank wala you sila nag-cut classes, pero wala sila nananghid. Pero sure, anyways, sa ilang pamilya dyan silang tagsa-tagsa na balay, they are very safe here diri sa syudad sa Tagum. Daghan kayong salamat og amping sa inyong paguli, our pretty ladies. And now, karon, nakauban ta og magbarkada, which is very good, love, no? Kay Yes. nag-visit sila with friends. Yes naman. And also now, nanapod tayo mahimamat na usa ka
vendor. Sige, atong palakpakan ang ato ang another interviewer or gamer. Gamer yarn. Gamer yarn. Ali, ma'am. Ali, welcome. Chararan, chararan, chararan. Ayan, so welcome diri sa atong Ayan. kamustahan under Ayan, the sa center, tree. Ma'am. Ayan. So, Ma'am Love, di ba gipangutana ko nimo og nakadawat na ba kog balon nga musiga karon ni paduol na siya. Ha? Sige, ma'am, kay para paduog-duog lang namo ni ma'am tagpila man imong balon, ma'am. Actually, 150 na siya niya. Kay mga gwapa man mo mga palit, 100 na lang. Hello, naka-discount ta, so shout out dira sa imuha. Tag 100 na lang po ang baligyan ni ate. So pangita siya diri sa City Hall. Ay, para yan. Ano sa pangalan ni Ma'am? Yes. Mary Jane Pal. Hello, Ma'am Mary Jane. So, kamusta ang ato ang negosyo diri sa aton kuan? Every year pud baka diri naga baligya sa mga diri sa City Hall banda? Yes, ma'am. So, grateful kayo mi kang first kang Mayor Ray Uy sa opportunity ang gihatag kauban si Ma'am Alma nga kanang gitugtan mi every year nga maninda og i-showcase ang among mga paninda para pod maka-kwarta pod ni kay once a year pod bayanin no. Wow, since once a year man siya diri ma'am no, asa man namo mo pwede makita if ever dili ting December? Napod mi pwesto sa ano ma'am sa Trade Center, So, sa night market. Aside sa balloons, Ma'am, nagabaligya pud buwa mong flowers, Kuan lang amo ma'am kanang mga toys. toys, and Opo, balloons sa na night lang, market. Bobo something. Usa ganinang kanang balon na dako? Bobo Amo ni siya ang balloon. bubu balloon Ah, ma'am. okay, Tapos so- sa katong na mga karakter mo to siya ang mga flying balloons. Flying balloons. Oh, so ang kanimo hang kuan ng iskin sa may kauban nimo nagabaligan or ikaw lang ba all by myself ma'am nagabaligya? Kuan ako by og ako myself. ang palalab charla. Ay, sana all. Asa ba siya karon, Ma'am? Ma'am, na dito. Ano dito? Murag mo kisi mama kay nama dito. Pinana man. Akong mama, akong mga igagaw. Actually, halos pamilya ra jud mi tanan. Wow, it's so nice to hear no na kanang despite man sa kanang daghantog mga negosyo na nagaadto diri grabe gyud na tibok pamilya sila murag negosyante gyud inyong pamilya ma'am ay bongga kayo ma'am ana gyud ma-discarded tayo sa life So, ana ayun, Ma'am, since ready na ba ka karon sa imong game na may pangutana and choose Ready your na, ready. question. Patay. Kining pula kay swerte. Ay, ayun na, Ma'am, kay bola. Christmas ball man na, Ma'am. ma'am kanang puti Abi na kung nasa bula ba? Kanang puti daw, Ma'am. Ayo, basiglisod kay na po. hala tabang murag feeling nako dapat ikaw ang mukantaan ni ay kay basig Okay, so let me kanta-kanta see. man din ni siya Kanta man rin ni. hala basig akong golden voice kay ma-discover I want you tag pinalive. Ay, okay, Ma'am. So, ready na? Ready na? Ready naman. Ayan. So, mo ni ang imuhang pangutana. Ang pangutana. Sumpaye ang lyrics sa kanta. Sayon na dyan ni Ma'am, uy. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hala na ulo! Mayra Jud ikaw ang ipakanta Josh my Ma'am, God. nang pwede ikaw na lang mo kantaan yung We wish you. Sige, Pakibalik daw, Ma'am. last daw ma'am ikaw daw imong huling banat ang ating unang kalahok charis wala ba tawag ng tanghalan so ma'am Mary Joy pakikanta sa ato ang lyrics karong gabi una. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello! Wow, ma'am. Ma'am, ang imuhang tingog kay kasing bugnaw sa ako ma-feel diri Ang iyang tingog, Ma'am, kay kasing bugnaw sa iyang pagtagad sa ako. Hello! Oh. Anyway. So anyways, ma'am, shout out or na kay mga gusto ikamusta or shout out dira sa atong city government Facebook live page imuha na yung time karon. Shout out dai sa akong mga co-vendors dira nga kanang naglinya mi og napod sa loyo. So padayon nato sa pagpamaligya og panginabuhi no kay gitagaan jud ta ni Mayor Ray Uy og opportunity para ma-showcase ang atong mga baligya. So mura to ma'am. Wow, daghan ka ayon. Salamat. Oh, syempre pa sa imong pamilya daw, ma'am, imong bana or sa imong anak na gusto kay mga message nimo sila ha. Sa akong pamilya no, so mao to padayon gyapon sa pagpaningkamot bisan pa man sa kalisod, padayon lang gyapon ta.
Wow, it's so So nice. since kay gwapo magtingog si ma'am and asay tumpak na tumpak ang kanyang sagot, so naa ang pahalipay ma'am gikan sa atong one and only Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio. Ayan, ma'am. You're always welcome, ma'am. Ayan. So what's next? O hala, hapit lagi tayo mahurot ang ato ang mga pahalipay ug ato ang mga regalo. Two na lang kisa kaya ang ato ang lucky 2 winners sa atong padula diri sa kamustahan diri sa Under the Christmas Tree. Ayan, so now let us welcome our third excuse me, na nakit-an diri sa City Hall Square. So atong kung naay mag-friends, kung naay vendor, karon na po'y mag-ig-agaw. So ayan, it's Wow. your time to shine, guys. Let's welcome ang atong mag-ig-agaw na mga nagadula diri Go, go, go. Woo! Ayan. Ayan. So, kumusta? So, mag-ig-agaw bagyud mo? Yes pa. Mag-ig-agaw mo? Yes. Sige, para mahibalaan kung mag-ig-agaw mo, pangalan o taga-asa mo diri Ako dahil si Lawrence D. Taghoy, Procon si San Miguel. Ako dahil si Mark Taghoy, taga San Miguel, Purok 13. Wow, naglibog ko kung ig-agaw or Taghoy niya apelyido. taghoy ilang So mo. unsa ang managhoy? Isa ka balo. Usa mo na ito yung sound. Gusto ko makadungo ko sa taghoy. Hala, mao din na ang taghoy di ay. Wow, ako Mura, di ko kabalo. hangin na. Oh, mas urag di isamot man og kabugnaw no. Di ba yung kabalo pud mo taghoy pero mao din na ang taghoy di ay. Taghoy. Taghoy sa mga taghoy. Ayan. So, taga parehas mo taga boat, taga Barangay San Miguel. So, unsay na ang anong naabot or nakalaag mo diri sa ato City Hall Avenida? Anang gusto makita mo nga kanang gusto mo makita ang sa kadako ang Christmas tree. Gusto daw makita ni Sir unsa kadako ang Christmas tree. Ikaw na nakita nimo Sir, unsa man imong reaction? Na happy. Unsa kanang happy Sir? Sige daw Sir, kung happy ka dapat ka mo wow. Ikaw daw. Wow. Ano, usa pa sir, like pinabonggacious pa gyud nga pagingon sa wow. Wow. So how about ikaw sir? Unsa man imong na-feel nga kana nakakita mo karon ani sa aton giant holiday tree? Nang murag nang kanindot kay siya tanawon kanang makawala og kanang problema. Makawala og program. Lalom siya gihugutan love. Lalom kaya Kay, gihugutan. pag makitaan daw niya ang Christmas tree, mawala ang iyahang problema. Syempre pa numero na tingala ko nga nung mag-ig-agaw sila nag-adto diri asa day atong mga Paris sa kinabuhi. Wala, single pa may parehas. Single po. Nagduwa-duwa si Sir. Nagduha-duha siya. Si Sir kay proud kay single pa mi pero si Sir kay single. Ala, Sir na ka Sir. Aya, so, syempre pa, dili gyud ay problema, Josh, no? Ang muadto sa City Hall na walay Paris. Yeah, so if you are single, adto diri sa City Hall basin na kay ma-organic encounter. Wow, Diba? no? So di katawa si Sir Nana kay na-encounter, sir? Wala pa daw. Wala pa. Ikaw? Wala pa po daw. At So, dahil ano? dyan, wala kayong organic encounter, ma-encounter nyo ang ating mahiwagang glass. Sige daw, bunot. Sige. Karon, ang atong pangutana, andam na ba mo? Andam na. Alam na. Ayan. Ready na? Ready na? Aha. Wala siya kabalo. Sige, bagay ready na? Aha. Ayan, grabe ka energetic. After Ali Sir ha, kay mga undod ninyo dito sa Avenida Sir para magka-energy ta. O ang atong very energetic na question. Unsay date ang Christmas Day? 11 Sure jud ka sa 11, sir? December 3, 2, 1. Okay, unya na, wala pa. Oh, wala there siya pa. sa atong pangutanon. Siya pa po tanon. Kaya Unsang pitsaha ang
Christmas Day? December 27. Sure na jud ka sa 27? Murag lahi nilang kalendaryo. Last. Unsa ang ato ang date sa ato ang Christmas Day? Sabay kayong dalawa. Go. December 25. December 5 iya, December 2 iya. So, i-plus na lang. Itapa na lang nato. Kay 2 plus 5, 25 na lang. 7 Tapa na lang siya. Hala, so giingon na namo ang answer. Sige, lahi na lang na Lahi pangutana. nato na pang ay oh. Wow, Okay na to. grabe ka ko ano generous ang ato ang staff, di at just the CIO, but also ni Attorney Lingling kay ala sila. Okay ra gyud kayo to. So 2 og 5 kay tapat sila kay igagaw man pod. Yes naman. Before na, pataghuyon sa natong balik. Sige, unsay taghoy sa December 25? So mao yun ang taghoy sa December 25. At dahil dyan, Josh Lee, unsa ang ilang madawatan? So this one, mo ni ang inyong madawatan. Ayan. Unsa man ang maingon ninyo sa atong regalo gikan sa ato Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio. Salamat. Salamat. Very kuan gid kay sila no kanang shy type pero Shy type, dili mang shy type one-liner ang tubag. Dili mang shy type kay mag shout out ta sa inyohang mga viewers diri at the same time kasi gusto ninyo i-shout out gikan sa inyong pamilya. Shout out sa akong pamilya dyan, makita rin ninyo. Shout out sa akong ex, pasakit kay ka. Shout out sa out. iyahang ex. Sayang ex. So, Pasakit sir, kay- bisan pag ex na dili na siya pasakit. Kay naman ay mga lesson learned sa atong kinabuhi. So, itan-aw ra na sa Christmas tree, sir, mawala ra na imuhang kasakit. Kay basig kanang kasakit mahimong kalipay kay ilalom sa Christmas tree naa kay makita na something new. Ayan. So, thank you so much. Ato ang mga mag-ig-agaw from Barangay San Miguel. Ayan, that is our third na mga gamers. Gamers So, yarn? karon excited na pod ko. Unsa na pod ang atuang ma-interview or kinsa na pod ang atuang ma-abi-abi karong gabi una. Yes, gikan nata sa magbarkada sa isa ka vendor o sa mag-ig-agaw karon kinsa ang ato ang next na modula diri sa Giant Christmas Tree. Ayan! So, Let's welcome! Kani sila is Ali ma. Family. Wow, family is love. Ali ma'am, sir. Dirita ma'am. So ayan. Hello So, ma. good evening, Good evening ma'am, po. sir. So, sir, ma'am, mangutana mi sa inyong pangalan ug unsay na feel ninyo karon? Ako rin si Eugene Puhas. O akong ma-feel is happy. Yes. So, Happy si sir. How about ikaw? Pamilya. Okay, yes. How about ikaw, ma'am? Say name nimo og taga-asa po mo, ma'am. Jeros Reyes po, ma'am, taga Mako. Okay, from Mako. Mako. Wow, Mako. So, from Panabo, we also have from Tagum and from Mako. So, Davao diba, de Oro. tama, yun, di lang pang Davao del Norte ang aton Giant Holiday Christmas Tree. Pero, ato apong pang Davao de Oro, daghan jud kaayo, o nagalaag-laag. Ano pangalan ni baby, ma'am? Juniel Zane. Juniel Zane. Zayn. Daniel Feeling Zane. ako, ma'am, kay Zayn Malik. Zayn Wow. Malik. Ay, wow, One Direction. O, isa lagi di ang direction ang makahuman sa pag-eskwela, puhon-puhon. Yes, Siyempre so pa. Zayn. Isa po na ako na sa idol, si Zayn Si Malik. Zayn Malik. Ayan, So, wala nang paligoy-ligoy pa? Ay, sige, ma'am and sir, kay syempre, dili man ingon panagsa, pero ginapangitaan na to og time ang atong family despite og kabisi nato sa trabaho o sa atong lain-lain pang ginabuhat sa panag-adlaw-adlaw. So, kamusta man ang pagkakita nato sa atong Giant Holiday Tree? Sige sir. Kada tuig naman ginata ni ginapaabot. Then ako, bago ko na yung taga Mako, batang Tagum jugo, taga Apokon. So, mo ginatong ginapaabot every Christmas light. Wow, di ba exciting yun kay maujud ang ginapaabot every December niya. Na-mention ni mo sir kay taga Apokon daw ka sir. So nga naabot naman kag Mako sir. Tungod dito ko nag-build po sa kauban sa akong pamilya. Ah,
So di ba lang kuan i-follow gid kung asa mo ang heart. So niabot siya siya Go where your heart is. Ma'am, Yes. uy, haba kay mong hair, ma'am. Naabot og mako, ma'am. Ayan, so wala pa tupik-tupik, ma'am. Kay grabe, amigas na yun ni Josh Lee diri, ma'am, no? Ganina na ko Amigas Love. Gra- So anyway, Kaya, ayan, ma'am. bunuton na to. ang last two questions. Ay, katong, kuan, ma'am, kada puti, ma'am, go lang ng go. Ayan. Hala na, mugnaw si ma'am. Dili, ayaw ka bala ka sa pagpamugnaw, ma'am, kay init ang paghigugma ni sir sa imo, Ganun, isang ha? tugnaw ang panahon, init ang paghigugma. Yes Sana naman. all. Sana all. So nga ron, akong pangutana, unta ma'am sa ano kong pangutana kay dili mo mag-away ni sir. Mura niyo kung di mo mag-away sir kasi mo ana sir. Mali ang gito ba? Tama man gud ko sa pero karon simple ra jud kana pangutana. Unsay color sa suot ni Santa Claus? Red, ma'am. Red? Is Red. it right? Tama ba? wrong? Red na red Red ba? talaga? Tama ba, Josh Lee? Tama ba? Yes. Again, and its color? Red! Sama sa paghihigugmaay nila, ma'am. Oh, sir, no? Pula kayo. Tirtik ka pula. So, red na red. Their Christmas is not just about love, but also the family they have. So, ato ang Yan. iba si Eva na pahalipay sa inyo, courtesy of our Vice Mayor, Attorney Lingling Estabillo. Ayan, so thank you so much, ma'am and sir, for coming here. Happy kaayo mi, ma'am. And we wish you sa inyong family nga sa inyong mga desires as a family nga mutuman og mas strengthen pa ang bond sa inyong pamilya og soon madugangan si Zane. Ayan. So before mamuhawa, ma'am, so mag-shout out sa sa inyong family from Mac. Gusto nimong kumustahon kay live na live mo sa atong City Government of Tagum page. Shout out na lang sa akong pamilya. Pamilya Reyes. Pohas. Then ako, nakuha naman ng family sa, kuha na lang, tropa na ako, mga barkada sa Tagum, diri sa Tropang Apox, o sa City Government of Tagum, kang Vice Mayor Lingling Estabillo, then kang, siyempre, sa atong Mayor, si Ray T.I. po. Salamat. Ayan, so amazing sa Tropang Apox ni sir, no? Apos, ayan, daghan kaayo salamat sa atong pamilya diri ana ni bisita sa atong holiday tree. Ayan. You're So, always Karon, welcome. Ma'am Love, no? Karon Love is as you can see sa palibot na naghan na ang mga tao, no? So, ang uban kay nagasugod na po dito sa Avenida, nagakaon na. Ang uban karon nagadaghan na po na nagapa-picture. So, nakita ba nimo na, Love? Yes, daghan jud kaayo Josh ang like every magdugay ang kagibion kay grabe nagadaghan pod ang tao parang sa parang sa is mahimo siya muulan or dili pero walay panahon na makapugong sa ila sa pagbisita sa aton giant holiday tree. At dahil dyan, nahuman naman nato og pasalamat ang atong first page na ato pasalamatan sa ato ang mga taga nagdumala or nahimong magmalampuso ng aton giant holiday tree kay sama sa giingon ni Sir Neil kaganina di lang yun isa, duha, tulo pero ubay sila. Ubay, gani hisgot man jud kag page. So murag daghan jud ni sila, Ma'am Love. Of course, kay And anyway, so dakong pamilya gyud Oo, ang dakong City pamilya. Engineering Office headed by our City Engineer Roosevelt Corporal. So ato pasalamatan pa ang mga other na nagapahalipay sa ato o nagmalampuson na mahibuhat naging positive atong giant holiday tree. So daghan kaayon salamat Sir Edito Bandong, Bernard Bastasa, Ferdinand Batiao, Jemar Kabasan, Roland Kabatuan. Daghan kaayong salamat Julio Kahayag, Alfredo Campo Redondo, Sir Fernic Dave Castellano, Sir Alberto Capricho, Sir Christopher Cinco, and Sir Fritz John Desina. daghang salamat usab kay Sir Ray Anthony De La Serna, Sir Ariel De Vinagracia, Sir Christopher Durban, Sir Jason Espirito, Sir Samson B. Forcadelia, Sir Romulo Garcia, Sir Santiago Grabador Jr., Sir Agapito Guedes, Sir Selnor Ila, Sir Felgrino Labha, and also Sir Dindo Lanyas. Yes pa, daghan kaayong salamat Sir Angelito Laurente, Sir Rudy Ben Legaspi, Sir Horil Longos,
Sir Jesse Lopez, Sir Lester Lawrence Loria, Sir Lodinel Lugnasin, Sir Ramon Ayan Mara, Sir Christian Mindoro, Sir Darwin Namok, Sir Rogelio Operio Jr., and Sir Romely Paradiang Sr. Also, no, magpasalamat pod mi la Sir Kenneth Planyas, J. Kilab, Sir Norman Rasunable, Ma'am Ivy May Reposposa, Sir Aldrich Rinya, Sir Richard Rivera. We also have Sir Ernie Sagurel, Sir Raymart Samehon, Sir Rodrigo Sampani. We also have Sir Victor Seville. And also pa daghan kaayong salamat Sir Mateo Tagaka, Sir Ray Adrian Teopis, Sir Willie Tomaroy, Sir Rester Tranquilino III, Sir John Van Valencia, and Sir Meliton Villona Jr. From the City Government of Tagum ug ato ang Tagumeños, daghan kaayong salamat sa inyong kagugi ug sa nindot kaayo na giant holiday tree inubanan sa atong aksyon agad man Mayor Ray T. Uy. Ug unsa pa inyong ginahulata mo ang mga Facebook viewers? Come and visit here at City Hall Tagum, and also if you want to have dinner, visit mo diri sa Avenida. So let us enjoy while waiting for the Christmas season. And it's 29 days before Christmas. Yes. Naman Josh, no? And tama kayo dyan dahil November na, hapit na yun ang December. Let's have this kind of countdown 28 days before the Christmas. It's 29 days. 29 pala. But Yeah. no worries whether it's 29, 28. The Avenida is very open up until January 4. So come and enjoy here diya sa City Hall Avenida, maglahi-lahi, naka-enjoyan at the same time ang ato ang tiyan mga busog, and not just that, makita ang atong giant holiday tree together with your family, friends, loved ones, and most especially tanang tao na nagapalipay para sa inyo ha. And also let us remember atong i-quote karon kagabi una ang Christmas message sa ato ang Vice Mayor Attorney Lingling Estabilio, that the true spirit of Christmas is not measured sa material nga butang nga atong nadawat. So the spirit of Christmas, let us spread love, happiness, and joy. And also let us remember that in Christmas we celebrate Christ. Yes naman, no? And that's all for our Kamustahan. So catch us next week for another episode diri lang sa Kamustahan under the holiday tree. See you and bye!